Kung panalangin na lang kanato. Do you know why? Tungod kay na ang Diyos uban kanato. Pulong sige na ringon, 2 or 3 gathered together in my name, there am I in the midst of them. Duha o tulo nga magahisgot sa kong pangalan, na siya sa atong paliwala. So, siya sa atong paliwala, igsuon. Arita sa pulong sa Ginoo makaigsuonan. As a matter of fact, all of us here, naibalog kita nga pulong sa Ginoo is more powerful. Amen. The Word of God is active and powerful. Ang pulong sa Ginoo, gamhanan kini o nagalihok sa sulod sa atong kinabuhi. Dalaygon siya sa walay katapusan. Hallelujah. Now, ang kablihan ng walang kasulatan makaigsunan din sa 1 Thessalonians 5:14, no? 14, 15, 16. Unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 14, 15, o 16. 1 Thessalonians. Tanan to ha? Ano eh? Hindi ko tinigabay mo, ito full po. 1 Thessalonians chapter 5. Kapitulo 5. Unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 14. Nag-iman din nagsoon. 14. Amen. Amen, nalibog. English, Bisaya, Manila. Sumpay, ano yung kisah ko? Pagod ko, ano? Pagitan ko nila? Walang Tesalonica 5, 14, asa walang sumpay? Dali? Diglot? Imo, ano? Diglot, mana diglot? Ano? Nalibog pa kay dupli. English, Bisaya, diglot. Okay. Nag-auhag kami kaninyo mga igsuon nga sa inyong pagpahimatngon ang mga takulan, dasigon, ang talawan, tabangan, ang maluyahon o pagmailobon kamo kanilang tanan. Kinsi ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat o kautan kaninyo kung dili sa kanunay, buhata ang maayo alang sa usap-usa o sa tanang tao. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, o pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Sa English version na ingon, be transformed. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your minds, so that you will know the perfect will of the Father. Ikon, dili ko muhisgot ninyo og resolution, but I would like to share with you this word revolution. Revolution. Ano masabtan ni pulong revolusyon, di ba? Ang resolusyon, madunggan na to hilabi na kung mabot na ang bagong tuig. Permirong adlaw sa tuig, no? Naghan kay madunggan, resolusyon. Muli ako ang resolusyon, bra. Muli ako resolusyon. Sister, pastor, muli, di na dyo kumukaon. Di ba? Resolusyon na. Di na dyo kumukaon o mga tambok, puros utan ako ganon.
Muna ko resolusyon, mga lakad na Diyos Ginoo. So, dili ko mag-iskot, ha? Ako iskutan, revolusyon. Revolusyon, not resolution. Ako ipainaila pinipulong revolusyon kay bago patingali ni anang kanato. Revolusyon, nagpasabot kini, finding a solution to a problem. The outcome of decision making. Resolve. Resolve. Kung saan nasabot na diksoon. Ang resolusyon, usap kini ka pamaagi aron ato makaplagan ang sulbad sa problema. Kasulbaran sa problema. Mauni ang resulta sa gihimo natong desisyon. O gitawag kini resolve sa English pa. No? Resolution, muna resolution. Sa ato pa ang resolution dili kaayo bukat kaayo, no? Dili kaayo bukat. Dili kaayo matuman mo nang di na diyo ko manabako aning bakong tuig sa kara, di na diyo ko manabako, ha? Di na diyo ko inom pero labing dugay igsuon duha ka bulan ay ikatulog ka bulan ibalik sa iyang pagka chismoker ang pagka prangkilis. That is resolution. Hagok ka. Mabaw nga panumpa. Mabangan si Ginoo. Di na yun ko. Ano ba? Dili na yun ko. Ako resolution. Ako ipanumpa. Di na ko manigarilyo. Usap na yun ko. Dili na yun ko. Dili na yun ako. Punan ang akong anak. Dili na. Pero ang revolusyon. Muna resolution, ha? Dato pa, that is resolve or dili kaayo laom na pakigsulti. Dili kay laom igsoon. So, kini resolution, naibalo mo igsoon, kini pulong resolution. Hallelujah. Nagagikan kini sa nasod na dito sa nasod sa Italy. Ang pulong resolution nagagikan kini sa nasod sa Italy. Pero lang kanus ani migawas yatong 503 BC. BC gani wala pa si Kristo ani, ha. 503 BC. Dito sa nasod sa Italy nagagikan kini pulong resolution. Unang na-adapt kini sa matag nasod, labi na sa atong nasod sa Pilipinas. Now, usmuna ko, ako lang kita gamay video ang pulong resolution. Dili kaayo, mild lang. Wala nang na-new resolution. Muna na new resolution. Mag-usag ka, pero dili kumpleto. Sulod na sa 2 ka bulan, 3 ka bulan, balik na po ka sa nandan. That is resolution, mild. Sato pa, mild gani, kanang ma-stroke ito. Ma-stroke ka, mild na. Sato pa, dili gid tanan. Dili gid tanan na nag-malfunction ang imuhang body, kung dili katigas lang, gamay lang, iilang. That is mild, that is resolution, okay? Ano karon sa revolution kini? Revolution. Usap sa pamaagi sa mga Revolution. What is revolution? Revolution means complete. Kompleto. Ang resolution not complete. Ang revolution kompleto. Without attempt to change or remove a government. Radical, in other words, radical, forceful. Usabot kinipulong radical, that is revolution. Usabot ni radical, kanabang laong nga panumpa. Pinagamot. Gikan sa dahon, panulong sa gamot, maunay, revolution. That is radical. Kanabang laong nga panumpa, laong nga pakigpulong, laong nga pakigsaad. Kompleto. paduguan sa Kompleto makaigsuonan. Okay. Ihalal kita. Now, sa atong nasod sa Pilipinas, nahitabo sa atong nasod, matod pa sa history. One of the Philippine history is anong itawag Marcialo. Di ba nanunggar ito ng Marcialo? Kinabay na kay balo ninyo, kanong sa arita bang Marcialo?
Ha? 1986. 1986. Ha? 1986. September. Laro ha? Sigma. Banda, ang Marcelo. Hallelujah, naitabo kini niya to. Ako ano to kanang Ang Marcelo naitabo kini. Igsoon. 1980. Yan tong sama. September 21, 1972. Ah. Kaya nakabalutan eh. Marcelo. Oh. Marcelo. Marcelo na. Marcelo. Panahon pa ni Marcos, gabi declare siya Marcelo. Okay. Lagi. Ang Marcelo, igsoon. Mindset. Oh. Marcelo, naitabo kini nitong September 1972. Panahon pa ni Makoy. Dili ka ng Makoy karon. O dili. Katong Makoy, katong amahan sa una. Bideclare siya Marcelo kung sabot. Ihatag niya ang dakong dako na katungod sa mga pulis o sa sundalo. Na ang sundalo mo'y powerful o pulis. Na masipyat ka, pakyod ka dito. Labi na nakay-kontra sa military. So, muli sa ikso mo na nga. Pakita mo mga ikso na, panahon sa Marcelo, daghang reklamo, daghang pa mga injustices nga mga pakita mo, di ba? Wala pa muna yung justisya, kitipin na dito. Labi na, kontrata sa pulis, nakay sila pulis diyan, at so wala dito sa Marcelo. Wala ka, dili ka maka-fight against sa military, sa pulis ka naman. Ilang kahong, pwedeng matapunan na ilang sala ka naman. Marcelo man. Arita maminaw ta dire. Minaw ta dire palyok lang kay natin ang pulong sino. Ayaw ko naman patay. Diyan, singira mo ron. Dire minaw sa ta dire. O yan na, umat sa wali, sa ta mag-Bible sharing. Okay. Kaya sila magwali ng istorya mo. Ari sa ta dire kay natin ang pulong sino. Sino? Eh. Develop ko nga mga proyekto mo ta. Mga James Bond. James Bond nga active, no? Mga genius. Pero ako may inong itaga katungod yung musulting kalong. Manila, ako kulas kuslan sa mga Diyos inong idulongog. Okay. Ako binigay ko ng mga kaksay, hilin ako binturahan kay sunan. Pag naay mo parang diri, paginaw na to. Yes. Ayaw paminaw sa imuhang tapas kay destructive na siya. Okay. Marcelo na itabo nitong September 1972. So, ang mga injustices, mga pagitabo, di maayo. Una daghang kay nagreklamo. Soon, patay dito, inhi. Niya daghang mga kaptanan, gipangkuhan gobyerno, man pa. Unang mahitabo ang gitawag o what? So may... 1972 Ha? September. Mahitabo ang Marcos time na. People's Power! People's power. Iba na ito yung history ng Pilipinas. Mahitabo ang People's Power. When Marcos was declared martial law, that was September 1972. Pila ka tuig igsoon, nag-anto sa mga tao, mga injustices na nakitabo. Ipamatay igsoon nga walay justice. Una mga tao igsoon, ilang tingusa, ilang tingog. Revolution! Okay. Wala nitawag. Nakikitawag og IDSA Revolution. Okay. Ano sa mga tabo ng IDSA Revolution? That was February 7, 1986. Kailan kapalong kita sa istorya niya kay February 7, 1986, mula na itabo ang IDSA Revolution. O taas kay Sona, 1972 pa, biniglang Marcelo. Ngayon, wala na makaangay ang katauhan. Unang iusa na ng tingog. Usay tingog sa katauhan, revolution. O sa revolusyon, kausabang ang tingog sa kinabataan. Okay, sino ang unahan na si Cory Aquino. Unang panahon na nagmarcha ang mga katauhan, apil na ang mga pulis, mga military, kay miabay na sa kausa ni Cory o mga siktas kadang kagamanan o nagmarcha sila padulong dito sa Malacanang. O ganing panahon na iksoon milupad. Milupad si Makoy. Isaka siya dito sa ato. Kuha dito ang nakaandam ng mga sakyanan nila.
O kauban sa pabila-bilong pa, padulong sa taos nasod. Mao na igsoon, kausaban. Ang tingog sa kilabag-an, paliwala sa mga injustices, kausaban. We need radical change of any kind. Among gikinahanglan ang tinuod o kumpleto nga kausaban sa tanang matang sa mga butang, sa tanang matang. Okay, sa atong pagpagalagad sa Ginoo, sa atong pagpagalagad sa Ginoo, sa atong ibasa kanina, ano na lang may tulog na butang ako isulti, may tungod sa revolution o radical change. Okay, number 1. Sa atong ibasa iksol sa 1 Thessalonians 15 ato sa 18. Ang kalibutan gani mituaw og revolusyon, kausaban, kompleto nga kausaban, laong nga matang sa kausaban. Kay dili na ganahan tao og mga injustices mausa sa simbahan, sa makatawhan sa Dios. Tinuod nga kausaban, laon nga pamaagi sa pag-alagad o pagsimba sa Ginoo. Number 1, makaigsuonan, we need resolution, we need radical change of any kind. Number 1, revolution in our worship. Revolution in our worship. Kana bang laon nga pamaagi sa pagsimba. Muna gikinahanglan sa itong kinuman niyo si Pablo sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 1 versikulo 2, and do not be transformed, do not be conformed to this world, but be transformed. Amen. In what ways? By the renewing of your mind, pinagis pagkagkusim ng luna, without the renewing of your mind, there is no revolution of worship. Kung walay pagbago sa nahuna, walay halalong nga pamagis pagsimba nga tos Ginoo. Unang daghang mga membro nato, tingali mga pastor, manhi sa fellowship, maglingkod-lingkod lang, just a matter of sitting, just a matter of something waiting. Hallelujah. So, muna ikson na atong gikuan ikson, atong giladlad, aron atong may bawaan nga ang pag-arini nato dinhi. Hallelujah. Dunay dakong tumong. Amen. Ang dakong tumong na kita makahatag o pinakadabis na pagsimpas Ginoo. Laong o kompleto nga pamagis pagsimba. Amen. Hallelujah, dalay ko ng Diyos, walay katapusan. Oh, revolution in our worship. Kailan lang kung simba kas Ginoo, revolution, not resolution. Ano na yung resolution? Just ikot. Ingaw ka Diyos. Pag magpaminaw ka Diyos, uli. Pag-utanon ka, o sa giwalay ni Pastor, o sa pamagin, o sa may mga prayer items na ito, gilat sa inyong ikaw dito. Okay ba no? That is resolution. Pero revolution, salon ni mo tanan. Amen. Amen. Salon ni mo tanan. Hallelujah. Makaditali ka din sa pagsugod na ito sa pagtapos. Praise the Lord. That is resolution. Kind of worship. Nalay ko ng Diyos. Dayon, resolution gani, iksaon, revolution, what is our time is a great. Kung sa may time na itong gagrihan, we must be here. Doon. Muna kong isolta dito. Kaya nga naman, magsabot ang mga kanakuan, alas 8, alas 9 na natang. Dire sa prayer, alas 9. Pag alas 9, magsugod na. Amen? Medya oras, kopi-kopi. Pag alas 9, start na kita. Pag bulag, pas na kaana, nalatay tulubagon sa Ginoo. I tell you frankly. Inoon na. Nalatay tulubagon sa Ginoo. Ano man? Yan ang Biblia, on-site, inyong isabutan ni Sayota, yagrihan sa langit. Inoon na. Muna itong sabot, alas 9, nalata din eh. Alas 8, o sa iba ka, much better. Pero pag alas 9, alas 9, we will start in worshiping the Lord. Stop everything. Ang atong mentality is nakafocus kayo sa Ginoo. That is revolution. Amen. Hallelujah. Una ang gitawag og kompleto nga pamaagi sa pagsimba sa Ginoo. O pinagi niya na ang Diyos mahimuot. Malipay siya. Matupoy siya. Amen. Amen. Talay ko ng Diyos walay katapusan. Praise God. Una ngayon si Pablo sa ibasa sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2, without
the transforming of your mind, you will not know the perfect will of the Father. Di mo maibaluan ang himpit sa kabubuan sa Ginoo. Without revolution, no? Karoon na lang resolution, kanak pang mild o dili kompleto. Now, sa itong iba sa makaiksunan doon ay in worship na matay praise, di ba? Natay praising. Dalay ko ng Diyos, walay katapusan. Okay, number 1. Praise, matod pa sa itong ibasa sa Thessalonians. Sa niya magsimba ka sa Ginoo na bining praising, nani pag-awit, ha? Nani pag-awit, igsoon. Ako lang isulti ha, ang praise is so important in terms of worship. Amen. Importante na. Praising. Ang Hebrew word sa praise is yada. Sa Hebrew hanon nga pinulong ganing praise, yada. Nagpasabot to stretch out the hand and is translated praise, that is to hold out the hands in reverence. To open the hands, just stand and praise God open-handed. Just like Alexon. Kung praise God praise the Lord. Huwag kakamot. Huwag gini proper. Hindi makaigsuran to stretch out the hand. And is translated praise. That is to hold out the hands with his hands in reverence. Praise God open-handed. Open-handed. Dili anak. Praise the Lord. Huwag gini praising. Dalay ko ng Diyos. Unang proper action. That is yada. Sa Hebrew word. Dalay ko ng Diyos. Wala katapos. That is revolution. Ito ay pag-utan ng Girigon. Ay pag-utan ng Igsoon. Unsa may pinakaunang katapusan sa tao? Ha? Unsa man ang pinakaunang katapusan sa tao? Ha? Patay? Pagkatao, pagkamatay? Oo, pwede mo na siya, pero ingon rin bibig soon ang tubag. Ang pinakaunang katapusan sa tao is to glorify God and to enjoy Him forever. That is the reason why ganun gibuhat ka, ganun gibutan ka ni kalimutan na naman, to glorify God and to enjoy God forever. Maghimaya ka na Diyos. Isaiah 43:7. Even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory. Lawa? I have created him for my glory. Created to praise and glorify the Lord day by day. Amen. Isaiah 43:7. Ang matag usa gipanagtawag pinagi sa kungalan. Ako silang gihimo para kanako aron sila magahimaya, ibuhat aron magadaig o magahimaya kanako adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Mga kaigsuunan, matod pa sa Korinto ni Pablo, ngayon si Pablo sa Korinto, our life should be a song of praise. Tapos muna kaigsuunan, matod pa ni Pablo, ang imong kinabuhi daw, punog kini sa mga pagdaig sa Ginoo. Your life should be a song of praise. Ang imong kinabuhi, punog kini sa mga pagdaig sa Diyos. Oh. Balay ko ng Diyos, walay katapusan. That is why we are mandated to praise the Lord. We are mandated to sing a song with God. Amen. Imanduan ta nga muday tas Ginoo, dili lang in group but even individual. Nakasabalay, wala kay gihimo, makanti kag panahon, pwede ka magdaig sa Ginoo. Amen. Amen. Samtang naguna ka, naglaba ka, pwede kang kadaig sa Diyos. Amen. Dili lang kailangan ko mga dogmatic una-una. Di may mag-drive sa gawas at kung di may mag-drive sa simbahan. Dogmatic na pauna-una. Apan yung leksyon, bisan asa ka padulong. Wherever you go, whatever we do, we are mandated to praise always the Lord. Amen. Amen ba? Amen. Tungkol dahil maukini ang itawag of revolution. Ha? Dili. Resolution ha? Kompleto ngayon.
Ikaduha, in verse 17, din sila, pray without ceasing. Another kind of worship, praising, worship, una po gibuhat na rin. Kining tuligson, praising, worship. Dahil pagpasalamat, muna siya ang gitawag of worship nito sa Ginoo. Ang worship magod, ang sulod sa pagsimba, kung magsimba ka sa Ginoo na anang praising, na anang prayer, kung manili mag-prayer ta, kung man sa prayer, magpasalamat ta sa Ginoo. Muna ang gitawag of revolusyon. Pero kalabi-kalabi na, di nyo po ganan ng dali-dali. Ito dali-dali ulit kay napakoy lang ilang po. Ilan lang ato kay kanang plastada o ano bitong lansado bit ba? Buhaton Ginoo ang iyas Ginoo kumplituhan yun. Ayaw dali-dali kay kung imong dali-dalion kuya mo na. Unya di ko kakasugod ng sakto, kuya mo na. Matawag mo na spiritual corruption. Di ba? Sa mga empleyado sa gobyerno, lagi sila time timekeeper. Alas 7 mo in, alas 7 gid na sila. Kaya kung mulagpas ka, alas 7 media, that is corruption na siya. Bisan sa paggobyerno sa Ginoo, lagi spiritual corruption. Kasagara para mag-delay, may tapos yung pahan. Tinood lang. Correct me if I'm wrong. Correct lang kung sahip ko. Wala diyan na, natulad din taon sila, man ako pang giladlan, isaktong pamahagi. Alas 8:30, we must see to it nga ang tanang membro ng sipahan na anak. Pag mulagpas ka, iksoon, na kay tulubagon sa Ginoo, ma-charge ka kurako. Imong gikurakutan ng Ginoo sa panahon niya. Panahon sa Ginoo na, ilagay mo. Imong pawatan siya panahon. Corruption siya. So sa naginahinay katuloy salamat sa Ginoo kay usay magtunapas na sa tuwa. Pero magdungan kami sa saktong panahon. Praise God. Naipalong tayo siya ng pag-ampo, ang pag-ampo pakisulti sa Ginoo. Di ba? Amen. Ang pag-ampo pakisulti sa Ginoo? Amen. Dayon ang pag-ampo igsoon, ang pag-ampo mauni ang pamaagis pagsimba. Pamaagis pagsimba, pinagis pagpagayot na ito niya. Ang pag-ampo dahil part na sa pagsimba nga maoy pagpangayo sa Diyos. Amen. Nag-ampo ka, nagsimba ka sa Ginoo, sa imong pagsimba sa Ginoo, imong giladlad ang imong mga net sa Ginoo. Praising, prayer, thanksgiving. Muna ibasa na ito sa 1 Thessalonians 15, 14, 15, 16, 17, 18. Hallelujah. Prayer is worship addressed to the Father in the name of Christ and the power of the Holy Ghost. Matod pa ni Dr. Pross. Another meaning of prayer. Prayer is the soul of man talking to God. Ang pag-ampo mooy panultion sa atong kalag nato sa Dios. Duha ka higala inre. Duha ka higala na nanagat ba? Kining mga higala Muslim ni siya o alon. Nanagat sila. Kaya kining pag-abot na sa dagat, laot na kaayo. Dunay gitawag og change climate, nausap ang dagat sa panahon. Maayo kay ang dagat sa dagat sa ilang pag-adto sa laot. Pila ka minuto, pila ka oras, ang dagat nausap ang kahimtang. I-produce kini tagtok king balon o makusog na hangin. Unya nahadlok na ang duha. Mingon ang Muslim, bay. Kung sa atong buhaton ni, aron kita maluwas. Mingon ang Christian nga mula nun, wala tayo ang buhaton ni, magampo na kita sa Ginoo. Mingon tayo na Muslim, sige. Wala ka na solusyon, magampo ta. Sige. Ato ka sa pingkas luwag, ari ko dili. Mingon ang Muslim, ari ko ampo dili.
Kami nga mga Muslim, magampo may magtuwad-tuwad kami. Mubaw daw no eh. Sige, magampo ka sa imuhang Diyos. Kaya ako magampo ko sa akong Allah. Ampo sila. Magampo na igsuon. Ingon man ang Muslim, gampo, Allah. Allah. Dili hakbar natin, ubat na. Launa. Allah. Luwas na kami. Ingon ko ng Christian, lahi pa inang po ng Christian. Nga may Christian pa nga arsik. Tingnan to, gamit ka kayo sa arsik. Pwede ka sabot arsik. Nagambang ko lang ang arsik. Ingon rin siya, amahan na mo ka na sa mga langit. Tabagin kami sa bukaintang karon. Tabagin kami sa bukaintang. Dagko kay laon, dagko kay balod, ipadto kay balodot, di mga matay gibi. Kung mahimo ipadala si Santo Niño, ipadala si Santa Maria, ipadala si San Miguel, ipadala si San Roque, ipadala sa mga gastos. San Vicente. San Vicente, ipadala, aron muluwas ka na mo. Mingon dayo ng Muslim, time sabay. Yun siya na. Nga naman, siya nga, sa ato gani nga kahimtan karon kita ran do nagsakay sa sakayan. Murag waksyon na tagkalawot, waksyon na tagkalunod, kinagko kay balod. Unya, nausa man ka nga, nanawag pa makaglain, malunod na pata. Malunod. Nanawag pa kuno glain. Hindi mo sa mo tagkalunod. Kalunod kay dagana. Dagana pa sa yun. Ningon mga ari mo dinhi, tabangi mi. Nangibitar pa man ang asip. Ingon ang Muslim, dahil sa. Kita rin galing doon, murang kalunod na ta. Kadaghanay mong ipantawag. Magsamot ka kalunod na eh. Ha? So, nana magkaigsuunan. Ang pag-ampoy igsuon, dili wala gibase igsuon sa atong doktrina igsuon. Ang pag-ampog gibase sa atong kalag. Unsay naan nimo, unsay tuaw sa imuhang kalag, so be it. That is acceptable in the sight of God. Amen. Hallelujah. Walay ko ng Diyos, walay katapusan. Ikatulong ang pamagis pagsimba. Magpasalamat. Ngano magpasalamat ka sa Diyos? Kaya siya ang tag-iya sa tanang utang. Amen. Oro kini. Siya ang tag-iya sa tanang utang. Kaya tinuod ka na kaila sa Diyos, nga buhi katong taong mapasalamaton. A thankful person Yes, hallelujah. is to be happy. A thankful person is to be happy person. Kasi ang taong mapasalamaton, taong malipayon. Amen. Walay ko ng Diyos, walay katapusan. So, revolution. Ikalawa makaigsuunan. Dito na po isa-isa lang. Dito po sa katapusan. Revolution in our weaknesses or weakness. Sama na yun. Kaya bang, atong mga kaluyahon, kaya ka maingon nga, kaluyahon, di na po dito. Kaya magsikop, kaya bitaw, at mo pastor, kaya magsikop ka na isimbahan. Kaluyahon, di na po dito. Di ginako ni mapupun kaluyahon ya. Kaya sa kapastor na ingon, sa ako gawin, mapakita kung babae, maipog po ko. Ngayon na weakness ginako na. Dili mo na weakness, wicked ways. Ano na wicked ways? Dautang na pagi. Dautang na siya na pagi. Dili weakness. Ha? Kaya na ba, after kita po tingin sa katong kaluyahon? Wicked. Dautang. So, dala mga lagat sa Ginoo nga after po tingin sa katong kaluyahon. Ato bitin sa katong kaluyahon. So, kung mao man gani na, so, maagya po ka nang gitawag og resolution. But, ang mando sa Ginoo sa Marcos 4:22, there is a
there is a big mandate. There's a big mandate to everyone. Matod pa sa Isaiah 61:2 na. Hallelujah. O sige na, Isaiah 61:2. Isa yung next on? Ato tanaw na. Isaiah 61:2. Muna ang napong mandok. Saya, saya. Marcos 4:21-22, Isaiah 60:1-2. Isaiah. Alam mo naman basa ba? Hindi ka kuha ni Brad, palipok ko ba? Bakit kumana na rin? Dublot doon? Diglot. Diglot? Dublot naman. Lahat yan. Ito, usama ka Bible. Okay, pala mo basa ko rin ito. Isaiah 61:2. Diglot lahat. Diglot. Saya, saya. Nadali mo, Brad? Hindi, kisilpon doon. Yan, na silpon. Saya sinta. Isaiah 61:2. Jacinta. Saya sinta. Aran. Ako ang para man. Ako ang para. Uno, dos. Una. Ano, gapit na tayo mga Nixon. Ito na Bangon tapos na yun. Jerusalem. Bangon Jerusalem. Oni bangon Jerusalem. Ha? Tindog, bangon, okay? Tindog sikan. Arise. Arise, shine. For Ah. thy light is come. Tindog sidlak. Tindog sidlak. Maya. Tindog sidlak. Imong kasayang. Isaiah 62, lahat na. Saya sinta uno. 61:2. Ako na lang, Andre, okay. Salamat kay Pastor ha. Bangon Jerusalem, sidla kay moabot ng imong kahayag o kanimaya sa Ginoo nagdan-ag na kanimo. Tabunan sa kanitngit ang kalibutan o ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan ang Ginoo musidlat sa nimo o makita niya kanimo ang iyang himaya. Amen. Sa English pa, rise, inaligsoon. Arise, Bangon, shine. arise and shine. Arise, shine. For thy light is Amen. come. And thy Arise and shine. Hallelujah. Tindog, sidlak, kay ang himaya sa Dios na anak kanimo. And the glory of the Lord is risen. O ni anda pong mandato, we are mandated to everyone to rise and shine. Amen. Hallelujah. Dili kay weakness. Oh, good. Praise God, kung dili ato ng bidyokon, kung barogtas ka matuuran, aron ka mudanag, aron ang himaya sa Dios, makauban ka din. Amen. Matthew 5:16 Benediction. Hallelujah. Matthew 5:14. You are the light of this world. Ikaw mao kahayag di kalibutan na. Amen. Tungod niya na, tungod kay ikaw kahayag di kalibutan na sa Matthew 5:16. Hallelujah. Tungod kay ikaw kahayag di kalibutan na. Ingon Benediction. Let your light so shine. Let your light shine before men. Na. before men, that they Let your light shine before men. Ang mandato igsoon. Dili. good works and Stand up and shine. Hallelujah. Father, Shine as the light of this world. Direction. Kudan ka, ingon nga kahayag, aning kalimutan na. Amen. Ako mayroon ka, weakness na ako, di pastor. Anong kung? Lumaw Review lang. ka mo na nga. Dili masilbi. Dili magsilbi. Revolution ng kaha. Shine as the light of this world. So that the people know your God. Hallelujah. Aron ang katauhan, masayot sa iyong Ginoo. Balay ko ng Diyos, ulit katapusan. Last na versikulo, ikadang Corinto 3, 2. Ikadang Corinto 3, 2, 3, 4. Usul na po, si Pablo nagsulat, si Pablo nagsulat, yun siya, we are a living epistle. So, talagang kita ang mga buhi na basahon. Kita mabuhi. Ito ay buhi na basahon. Si Pablo na siya basahon sa mga epistle, pero yung sulat, ikaw mao ang buhi nga basahon. That is why we must stand and shine as the light of this world. Kaya ang imong silingan basahon kaniya. Oh, good. Ikaw ang buhi nga basahon, imong silingan mubasa din mo. Ingon na si
pastorality siya, pugihan kay na siya. Basta pag Ginoo, pugihan kay na siya. Nawa ha, pasama mo ta. Ya tungod ana, na power. Anak wala simbahan na kay bisig mapariha po ko niya. Amen, amen? Amen. Oh, hallelujah. Pero sa nanyo bahin, paglingon, bakit ang si pastor, sorry, ay mo ka na example ha. Bakit ang pastoral siya magdala o ka ng pudigo sa numero? Diha na. Hill Praise. Bakit ang lock? So, yung asawa pastor David, nag-action ba yun? Kapul na ha? O, di. Saan? Pariha na dahil. Walang Kasi kaya. ang pulong pariha na dahil. Pagkain ko sa musiba, pariha na dahil. Walang kalain. Siya, mag-asyat ako, upatan. Pero ang mandato niya, dili na. Kung kumprontahon ka, ano mo na, ngayon buhat mo? Witness kinako ni pastor. Di ko kadaog ani pastor kamuyahon saon man ni oy makakita ko guwapa ba in love ko. Makakita ko dagang kwarta ulihog pila ko kamot. Makadungog ko sakit ka pulong. Makasuntok di mapugkan masuntokan lang witness kinako. Nuling ko ng witness that is witness. Ha? Hindi naman o. Kung revolution magani, okay na resolution, but revolution, ang revolution, there's a great mandate to everyone. Shine as the light of this world. Butan-ag ka, iyong nagkahigit palibutan na, aron mga tao, muduol sa imong gialagaran. Talay ko ng Diyos, wala ka tapusan, so, when may conclusion maka-ekson, ang radical revolution comes. Ang laong pagpanumpa sa Diyos, maabot kini. Uman, maabot kini sa diyang ang tao luwas na nalay Kristus pinabuhi. However, we must maintain this radical revolution. How can we keep these things? Usaha na ito nga matibigan na ito nga bahandi. Number one, Nixon, always read the Bible. Pasagit ka nulis Biblia. Kasi kita mag-Kristohan, hindi kita kapasa. Kapasalasan, nabigdugay, 5 minutos. Ikadua, take time to pray daily. Sa next one, ikadua. Ha? Mag-ampo ka kada adlaw. Daily. Daily ha, daily. Okay? Take time to pray daily. Katulo, always think the needs of all people. Ayaw, muna na, imong kikinahanglan, kaya mahimo kang self-centered na. Muna na, ang kikinahanglan sa imong silingan. Muna na, ang kikinahanglan sa mga tao. Kaya na, kung nauna ka sa kinahanglan sa imong isip kaingon, ang Ginoo mag-bless nimo. Amen. Amen ba? Amen. Kaya magsikap muna. Nakilala ko po bukas, nakilala ko kwarta, nakilala ko kusini. Matawag mag-self-centered na. Nagluan ka, ipagmay mo silingan. Always think the needs of all people so that God will bless you more. Last, always look on the good side of life. Ano ba? Tanawa ka doon na ang kinabuhi. Puros ito ay ang kinabuhi. Diba? Usay, di ka naman tayo pagka-negatibo. Usay, masikya ta. Manulit pa naman nga ako, Bingon. Naramit ako, makot ang problema, may malas, may kinabuhi ako eh. Kinabuhi abang ako kinabuhi, di malas. Dili din na maigsoon. Way ayo kinabuhian eh. Di malas ang paring gabunya kayo kinabuhi. Dili din na maigsoon sa'yo na ang maano di ay always look on the good side of it. Kanuna ni mulang taon ang kinabuhi, maayo kayo. Amen. Ano man, tungkol kay ang tagiya o gabuhat kinabuhi ang Ginoo. Alay ko ng Diyos, magkaputa. Amahan ka lang ito, salamat Ginoo sa mga pulong. Pero, hallelujah. Was talking about revolution, not resolution. Resolution, dili kompleto Ginoo. Revolution, radical. Change, kompleto. Laog na pamaagi. Labis pagsimpa. Lord, kiniunta, mamutang sa mga kasing-kasing sa matag usa. Matag buluhaton nga mong ihala din kami mo.
Nagay kumplito nga pamaagi, kumplito nga pagsimba, kumplito Ginoo nga pagtatos. Dili pating tapos mo tapos na. Hallelujah. Salamat Ginoo nga pinagi ni matulid nga mong kinaiya. Kung matulid mo kinaiya, makahatag kami pinakadabis nga pagsimba na kanimo. Pinakadabis nga pagsaludo na kanimo. Pinakadabis Ginoo sa pag-ila na kanimo. Kalaygon ka ugad, kanimo himay sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.